Nasalbar sa mga personahe sa Philippine Coast Guard ang kinabuhi sa usa ka batang babae nga nalumos sa Tawi-tawi. Usa ka 17 anyos nga babae ang nalumos sa dagat nga sakop sa barangay Pasiagan, Bongga o Tawi-tawi. Dali sab dayon kining gidala sa pinakaduol nga ospital aron nga mahatagan og atensyong medikal. Human kini gideklara nga anana sa maayong kondisyon, gilayon sab kining gidischarge ug nakauli na sa ilang balaya.